January 13, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum ug gidungog nga siya diha na sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tawo ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan og upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Jesus. Busa, giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Jesus ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto ug nakaingon sa ilang kaugalingon. Nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Walay tawo nga makapasaylog sala kundili ang Dios lamang. Apan nasabot dayon ni Jesus ang ilang gihunahuna. Busa, miingon siya kanila, "Nganong naghunahuna man kamo sa ingon? Hain may masayon. Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na? O ang pag-ingon, bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw?" Karon, ipaila ko kaninyo nga ang Anak sa Tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Busa, miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tawo ug gidayeg nila ang Dios. Sila miingon, "Sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.